ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na, Tuyang. Ayan na. Ay, Anya ti berbero ka. giwalit ka. Awan mo nito'y bulsak. Ay kadya ka mukhan ka. Apay abiro kam kanyak. Ay, unay. Ay, tulungan nak mo tinamang birok. Ay nabanugan nakpay laeng met amang birok. Nang ikabila baya. Ay, wanay. Dito'y lang bulsa ti pantalon ka. Napanam aya. Dayta ti lagi pem. Taamangan no nabatim ijay napanam. Aha! Huwag, malagip kong Tuyang. Nabatik iji tersina ni Marikwanang. Ay kating kadamagan kin ni Marikwanang no nakita na di walit mau. Marikwanang, nabatik ka dito'y giwalit ka. Nay, awan mat nakitkitak awalit dito tersinak. Saan yan, naggapuwak dito'y itay? Wan, kano nagistambay ka pa'y dito tersinak? Kita pa'y awan nabatay. Ang mga no inala dagiti nagistambay at tanawd. Time may daket kalpasan na pimanaw ka. Sino dagita tanod ngay, Maray? Siya na mabalin ang mapukaw, di walit ka. Apay, ado ayat ikarga di walit mau. Ay, adu, Maray. Napunaw iti kwarta na dyan. Ay sos. Apay nga minta imbatay. Jak imbati, Maray. Natinag dito'y bulsak. Iso nga rod a pinidot dadagaw sa nadlaw da siguro nga ado ti kwartana. Ay, napuskol ti kwarta na dyan, Maray. Aglop-lopyas asag sa sangaribaw. Ay nagadaw no kasta. Kitak man, no asino ti akin kukway ti dahi ti awalit. Dito inalingid ti pangkitaak. Tano ado ti karga na kwarta. Kukwa kaon. Ne? Ay. Puro resibo ti karga na. Na? Ay di mo initataba daw. Ay, kaya nasawain. Iso ti akin kukwa iti dahi ti awalit nga wang karga na kwarta. Anwo nga dito. Ang isublik pa nga ito. Ano'y belang kaon. Mapukpukaw ti walit ni pari badong ko na, Maray. Wan ka no, Maray. Nagado ka no ti kwarta akargana. Manu ka no ngay? Kunana mo't asag sa sangaribo ka no anapuskaul. Ay kat no kasta, saanan nga isubli ajay nakapidot. Nasyaklaan ko mati nakapidot. Isublim pa ajay kwarta, Maray. Sublik apay ko mga alaag ngay kadjakmat ko kwa. Ay uray syakmat Mabainak ang mga laiti kwarta asaan kumot ako kwa. Ngam asino ngay nga ta tinakapidot ijiwalit ni kabadong nga ado ti kwartana. Anya pa'y later aramidem ngay, ingka i-reporten akin ni Kapitan amapukpukaw jay walit mau. Wine, mapan ko i-report. Tay ibagak man nga ado ti kwarta na, imbis ngawan. Apay ngay akasta ti ibagam. Agulbud ka man ako nakaw. Ibagam atipod naw. Kitap no inton agsublay, adun ton ti karga na. Anya ti makunam ngay. Ay, makaamu ka. Sus! Kaslamat Biyernes Santo dahi tarupang paray. Huy! Anong nangyari? Daw may ko i-report, paray. Anya dahi ta nga i-report mo? Mapukpukaw, di walit ka. Ha! Ay, nakapukaw mo? Ay, paray, ada kwarta na. Ay, adua, paray. Manaw? May 1 milyon. Ay, nagbasi... anya? Ay, milyon? Ay, nagadumatay. Agasam mo dahi ta. Iso nga may ko i-report dito yung barangay hall, paray. Tanas ka na may sublikan niyak, di walit ka. No asino man tinakapidot, iti walit mo. Isublida pa nga ta. No, dakarga na 1 milyon. Iso nga ron nga umay ko i-report, paray. Tapno matulungan na. Kure ka. Kasano mo ngay nga imanay, iti may 1 milyon iti walit mo. Ay, damagang pa lang mo, paray. Naiyanay ko manulang mo dahi tamay 1 milyon ngay. Imanay amin iti walit mo? Ay, saan nila napatagday ta, paray. Itata na report kon king ka. Tulungan na ka, namang biraw, di walit ka. Paray.
Dan tubingay ko no mabirukan ta jiwalit mo. Ay, win pare, ada. Anya ti kayat mo, kagudwa milyan? Dakil unay day ta. Uray 700,000 lang. Da kayo ka tinagis-istambay dito tersena, kalpasan api manaw ni Kabadong. Nag-i-standby kami kagawad. Kadwak dagiti daduma tanawd. Asino kada kayo tinakaala ijiwalit ni Kabadong anatnag dito tersena? Ha? Nasken ang maisubli day jay awalit na. Oh, Taamom ti karga na day jay akwarta? manungay kagawad. May 1 milyon. Anya? May 1 milyon? Kasta ti kunanay di barangay hall. In-report na ngamin kan ni Kapitan. Adagayam karga na may 1 milyon. Ngumapay nga adya mo nakita ijiwalit na day tagatan. Ay, amang ano nakasigpit laang. Ay, kita agto na laeng. Oh, api adi ka matagtagaray. Ha? Nakita yo ka di walit ni Kabadong. Ay, saan kagawad? Ay, alang raw. Innakaon tanay. Innak pa'y man nagpasada. Ayun na nga, di tayo may 1 milyon nga ibagbaga ni kagawad ko na. Oh. Uray balibalik ta dagtiwalit ni Tata Badong. Awa mo makita ka may 1 milyon. Nakaisigpitan na nga dito. Awa mait. Puro mapapilda ito na. Makakita akmat ko man iti may 1 milyon ng awa mait. Ayan na nga iti may 1 milyon dito walit ni Tata Badong. Ay, banag. Ay, an-anwan ta nga iti kag 2 milyon agatan nga itid kanyak ni Paribadong. Oh. Anya, ikan nakat kagudwat milyon? Wan, ikan na. No mabirukan mi adya walit na mapukpukaw. Taapay nga ikan naka iti kagudwat milyon? Di mo aya amaw. 1 milyon ti karga di walit na mapukpukaw. Anya, imma na ijay walit na di may 1 milyon? Day mo ti damdamagag. Wan ka no kuna naman. Ket ita, no mabirukan may. Gudwaan mi, day 1 milyon. Na. Iso adamdamagag kan no, an-anwan tanto day agatan. Ay, agdamdamag kan. Kat diyo pa'y matnabiro kan jay walet na. Ay, mangsigsigurado kan. Nungay 1 milyon na. Ay, adda nga rod ka now. Suruam ki din jakin kukwa. Kan maysa, pangalaan na ko maiti maysa 1 milyon. Ay, wala niya. Ay, pangalaan nga di Paribadong iti 1 milyon. Agbangbangkag nga agpaiso. Ang sangkakelang matjebang-bangkagan na. Ay, wala niya. Kan saan damot ang nagbangkag itakan ni Tuyang? Ay, pangalaan na ngay, iti may 1 milyon. Ay, damagak tuma. Nagrigatan ang mabirukan day taawalit ni Badong maumaray. Nay, apay anak ko namday tamaray. Ay kat ko na namot ngamin nga dakarga na amay 1 milyon. Kag agpay sumag nga may maray. Apay akasla saan ka mamatay. Nagdakkelan agatag ti karga na no bilang. Walit nga raw. No adaman na kapidot. Sanan nga isublay. Kukuanan adya may 1 milyon. Makonsensya kumamot adya nakapidaw. Taigatang may tibugoong kan bagas day dya akwarta maray. May 1 milyon? Igatang nyo lang itibugoong kan bagas. Kag day tamot ti kasapulan may. Tapno agbiag kami kin ni Badong ka. Ngamen, no may 1 milyon ti karga na. No siyak ti nakapidot. Ay, dya ko ni sublay. Kukwa kun day ta may 1 milyon. Kastraya. Ay kadkisayan tayo na di karga na. Nungay aramiden tayo akagudwat milyon. Maisubli nga ta. Anya? Nakitam ka di walit ni kumparik Abadaw, usep. Nay, awam mo nakitkita, kapitan. Mapukpukaw ka no kit. Ti karga na ka no kit 1 milyon. Talaga ka day 1 milyon, kapitan? Subet ti kuna na. Awan mo nakita, 1 milyon iti walit ni Tata Badong. Nasken ang mabirukan tayo da dya awalit. Kaasimot ni kumparik.
Sige, tumulong ak ngagbirok, kapitan. Kita ak tumanin man dahi di awalit. No talaga mo ilang nga ada 1 milyon na kargana. Naisilsil nga ta. Ay, use. Adan sa ibagbagam. Ay, awang kapitan. Tikunak, naskay na may subli ka ni tatabadong dahi di awalit. Saan la di walit Pati ti kargana akwarta 1 milyon. Nimutan kapitan, timang birbirok ijay walit mo ba daw? Baya mabirukan na. Isaon ti agdamdamag kadagiti tattao no nakita da jiwalit mo. Ay kat bayam Apay, imbagam kan kwa na nga dakarga na amay sa amilyawn. Wain, imbaga. Oray awan met gayam apolos kargana. Tapno maisubli nga rod. Kahit ita, ni kapitanen ti marigrigatan ngagbirbiro. Wain, timbaga nga igudwaak iti kagudwa milyon no mabirukan na. Ay, awan lat di kar-aramidon si kabadong. Kasanaw no mabirokan na. Pangalaam iti kagudwat milyon nga itad mo kinni kapitan. Awam mo ti makita ka may sa milyon na nakasigpit iti walit ni Tata Badang. Amangan no nasken awar-warek ti uneg na. Ada siguro. Ay, kartibak man. No ada. Milyonaryo aktaon. Anya ngay inteng. Nabiru kam jay walit ni kumparim abadong. Ay, saan nga rod? Ay, sikat agbambandog nga agbirbirok. Idinto tadya akin kukwa, adala ang ija balay dang agkuy-kuyakoy. Kasta aya? Kasla si kamot tan tinapukawan ti walit na. Ay, amom, no anya ti problema ita. Anya day ta problema. No kasano agastusan jay 500,000 nga itin na kanya. Ay, saan man aday ta ti pampanunutab? Payasaan? Ay, agasum nga day jay 500,000. Ay, di mo to pa'y ammo, no talaga nga adamay sa milyon akarga jay walit na. Apay, di ka mamati? Ay, talaga nga agdua-duaak. Ay, diskumpiyado ka matataw. Mapanak ija salas kit di. Anya ti aramidam dita. Ay, panunutot no pangigastuak ija 500,000. Ay, agluto kan. Ay, mabisinak kahit nagbirbirok iti 500,000. Maruruda ka talagan. Nabambanuga ka ng kartib iti walit ni Tata ba daw? Kinarti-kartib kon iti babasit. Ngam awam makita ka may sa milyon. Ay, ulbod day di ala kaya. Awang ka di ti kargana 1 milyon ti walit na. Ulbod ni Tata ba daw? Ay na, sapa inararapap ko mga agbalin a milyonaryaw. Isublik pa'y nga tada ito'y nakarte-kartib awalit ni Tata Badam. Di na mausar da ito'y na. Anwin na ngay. Panagkunak, sana na may subli pa di walit ni Badong Mau. Day taman ngamin abadong tanagdakkel mo't unay agatad ti imbaga na karga di walit na. No kumati imbagayaw, kat maikan iti gunggun natin makaisubli iti day di walit. Di nabayaga na naisublay. Ayun, anya. Mayat day ta singasing mo, amaray. Oray dito yan sangwanan ti tersi na ka maisurat ya maikan iti gunggun na ya makaisublay. Sige man nga rod, maray. Isurat mo, tapno maisublay. Anya nga dito nakasurat dito sangwanan ti tersi na yo kagawad. Itala ang makita, mate, nay. Kabasa, ma. Ay. Bawal ti agutang. Ni? Saan nakasta ti nakasurat dita? Anya, bawal ti agutang ay bagbagamot. Ay, sabali aya. Apay niya nga rungay dita nakasurat. Nakasurat dita amaikan iti gunggun ti makaisuble, iti mapukpukaw awalit ni Kabadong. Ay, kasta ya ti nakasurat. Manungay ti gunggunana no may subli jiwali na. May sa milyon nga ta.
Apay, nakita mo ay wallet ni Kabadong. Kasano pa ang maisublingay ka nakarti-kartib kumutaim. Apay, ang nakarti-kartib mo, inananom. Kapitan. Apay? Ada ko maipudnok kang kakapitan. Anya nga data nga ipudnok. Nabiro kak ti wallet ni Tata Badong. Nabiro kam? Itid mo kanyak. Inta isubli. Mangan mo no kinisayam jay may sa amilyan. Ulbud ka din ni Tata Badong. Kano oray piso ka makarga na ti wallet. Unay mo day dya taon? Aguray ka. Kayat mo asawan. Inulbudan nakmanan day jay abadong. Kaduan na, kapitan. Tainta isublay. Ada kanu ka gunggunan di makaisubli iti wallet na. No ngay 1 million. Di ada pagkuduan ta. Sagmamanutang ay. 500,000. 500,000? Sige. Mapantang aro din. Usip. Ayos. May subli mo lang ang diwalit ka. Ada kan kuha na paray. Usip. Irwar mo ti wallet na anapidot mo. Manungay ti gunggunan ti makaisubli Tata Badong. Basta irwar mo pa ya. Pagtungtungan tayo, jigatad, nung makitak na itawalit ka. Irwar mo nga minin usip. Darasam, di mo pabayagan pa. Nantoy, nay. Pare, pengay. Nakakabil mo tin iti supot yung wallet ko akas lamot na karti-kartibay. Nagloko kan. Apay akinarti-kartib mo usip. Kabinirok ko gayam di bagbagana amay sa milyon. Ikit na biro kam? Awam mait. Kinalkal ko pa'y ano na isigpit ng awam mait. Kasano day taparay? Awam magayam 1 million na kargati mapukpukaw awalit mo ako nam. Ay, kuha nga may paray. Itid mo di gungunamayin to, nakamitin ng isublay. Aya, gunguna. Kasano ko magunggunaan ka? Kinarti-karti mo mitay. Ano pa ngay, day tawalay. Wala nga naisublay. Ewan ka ron. Naisublin ti wallet mo paray. Di gunggunak. Jay mat gunggunak ang nagbirpirok. Agasam ta, intero akabildata ng ti sinursor ko ang nagdamdamagan. No, ayan ti wallet mo. Ay, pangala, ngay titid ko kada kayo agungguna. Saan na mabalin ah? Itid mo di gunggunamay. Ay, rumuwarak man langit pare. Ay, ni, napamot ng kapitan. Itarayan nan samot tinda tao. Nungay surutin ta kapitan. Ay, lukluk na taday ta apari badong ah. Ay. Madiday ito ngay naramid na. Ingkatangan ka ni tibaro awalit mo. Ay, diyak kaya tintagwalit to yan. Mapukaw to maday. Dakil agulaw, ti parnuayin na. Kahit sikaman nga may tilay bagbagam. Inalilaw mo dagiti tattao. May sa milyon. Di kanto pa'y nakakitkita iti kastagatan. Kita mangki din no lumabas dito balay ni kumpare ngenteng. Mga no basi-basin na. Gapo itigura na kanya. Ay, Tata Badong. Saan ngamin anasaya at ti agulbot? Kan ad-adda asaan anasaya at timang tagikwa. Iti wallet adi mo kukwa. Hala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.